matats. Oh, naratong grasya. Matats ha. Oh, mo ni gihatag sa tong niliburan kay gamay ra matats. Pila na ka mga banyera ka didol? 14 ra ka banyera. Oh. Wa pa itong asa oras matats ha. Unya karon na nagbitbit sa tong kamera, atong hatagan. Matats. Oh. Manginabuhi sa matats ha. Dura ko isda lang ngoy nako. Okay, pagsunod mo ibig sabihin. Okay, start so. Okay, bubuhay na. Libor. Hoy! Hoy, subahon. Dira na. Ihulog din eh. Apila pun biaya. Kopi kami gede. Oh, dah. Makoy libur. Tablak. Pero tayo lupoy. Oh, marami. Ang kilo to kulita lang. Ah, Mga tablak. matats, ingani yun eh. Kataon pa lang, mulangoy na ka. Ay, di ka mulangoy, di ka kabugas. Muli pa sa mga libur matats. Lalay pa dito. Oh, ha? Wala ka nagyabo. Oh. Balik. Muli siya matats. Pagkatotoo na ni, makakilaw na ta. Ato mga libur, okay kayo? Oh. Isi. Isi. Hoy! Ako sa tumalikod mga tats ha. Ulog! Balik akong amo, nabutan kayo, muhatag og bugas, simber. Tabangan ako ni. Nako. Amo diya. Hoy! Hoy, Dili sa tamo karon ha. Libur sa ta karon, dili sa tamo. amigo mga kamiga, na tayo lupoy. Tag kilo, tag 40 Oh, lang. dili sa tamo. Amo ni akong amigo. Tabangan ako ni. Oh. So matats, nahuman nagabu ano, ay kaduhang bangka. Kay mo mo to giuna ganiya, to isa. Ay kaduha kani. Wala to mapakita sa inyo kay wa na mo gunit sa kamera. Kay mga singhahol ka tong cellphone sa dagat ba. Onya ato isda, oh. Isa na kabalde, no? Kay tunga magyatag sa pikas bangka. Tunga pod, oh, di ba? Nakagrasya na matats. Ang problema kay barato ang kilo ron, tag 40. Oh, tag 40 kilo. Kamo na mo divide kung pilay halinon na matats. Basta kay tag 40 kilo. Oh, isa na kabalde. Oh, di ba? Ana ra tong grasya matats, oh. Onya, ako sa dala sa market matats kay aron maka alam mo na. Tapos na ibaligyan ni ha. Makapay to tag bugas. Op, mga yuay. Oy, wa pa mga yuay. Oy. Shout out idol. Idol to nagabwa.